Ang kinabuhi sa tao di gyud nato matagan, mao nang always prepared gid ta og magampo ta kanunay sa Ginoo. Og dining higayon na gi haya ang akong papa diri sa akong igsoon og kani daghanan man og tao, so last vigil na nini nga time og nag-abot ang mga parinti. So kung naay mapass away, mao nay panahon no nga mag-abot ang mga kaparintihan og reunited no og mag-reunion ba. So diri akong givideohan para naatay dili na to malimtan ang last nga pagginhawa o makita pa nato ang atong mga kaparintihan. So karon di aman ni diri sa Ilubong sa yuta sa kuang mama no? So ako mga igsoon mga kaparintihan diri nag kalot og may naghimo sa function sa arang sa pag-andam no. Diri na dayon Ilubong no. Nining giandam nga pansyon. So ako nagpasalamat ko sa tanan mga kaparintihan, higala amigo, mga silingan nga naghatag og tabang ilabi na sa mga nagluto no sa side sa akong mga mama mga kaparintihan. Ilabi na pud sa taga PMC nga mga empleyado nga naghatag og contribution no sa kanang mortuary kay ning apil man gud ko og mortuary sa PMC no ang kauban nato diha mga empleyado. So kay dili man gid nato matagan ang kinabuhi sa tao mo na ang mangandam ta sa tanang panahon kay maabot man gid ang panahon nga kita manguli na sa ikaduhang kinabuhi og mao na nga mahimamat nato ang Ginoo. So dunay mga panahon nga kita na makasala, mangayo gid pasaylo para ang ato ang kalag maluwas ang atong kalag o mapasaylo kita sa Ginoo. Kinahanglan nga maga-ampo kita sa Ginoo kanunay. So karon ang rescuer sa Municipality of Dumingag mao ni ang among gisakyan sa pagbiyahe kay ang biyahe gikan sa Dumingag paingon ngadto sa Lubnganan. Gikan sa Dumingag paingon sa Kalumangi sa Bugal sure mo kabat siya og mga 40 minutes ang biyahe. So kani mao na ning Bukira ang amuang gipadulngan. So hapit na may maabot ani diri sa Kalumangi og nanami sa Sinuti ani maagian na mo ning Sea of Clouds og karon naabot nami sa Lote og naa diri ang pansyon og ang balay sa kong igsoon diring dapita. So kana balay na sa kong igsoon og ang atong mga kaparintihan diri na sa kilid-kilid nagpaabot kay aron sa pagplastar sa pagpicture taking pod sa lungon o sa gihaya og siyempre salamat pod sa tuang speaker diri napita nga si Pastor Richardson Tangara sa pastor sa Ecclesia Church. Og karon nga mao na ni ang picture taking sa ko mga igsoon ayan og uban pang mga pagumangkon sa ako ang papa. So mao ni diri magkatapok gid ta basta nini nang last nga panagkita no nga nanay mo panaw managkita gid ang mga kaigsuonan ug mga kaparitihan. So ang ako mensahe kaninyong tanan daghan kayong salamat kaninyo og kining niya mo na ang paglunod no sa gihaya nga lawas nga sa akong amahan og daghan salamat sa nagduyog og nagtabang no sa mga buluhaton. Salamat kayo kaninyong tanan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo no sa inyong mga gibuhat nga maayo og mao na nga atong hinumduman og pamalandungan nga ang atong kinabuhi hinulaman lamang niining kalibutana kaya ang forever na agyod diha sa gitawag og eternal life kung kita nakadawat sa Ginoo. So kini niya gapaingon nami og biyahe pauli gikan sa Kalumangi paingon sa Dumingag Sambuanga del Sur og kini niya sa amuang pagbiyahe dunay kakulian gamay no nangaplatan ang uban. So nindot kayo ang view diri sa mo mga view sa bukid. So naay mga kakulian gamay na duha ka motor nga na-flat sa among pagbiyahe. Pero salamat na lang kay safety ang amuang pagbiyahe og niabot mi nga malinaw tungod kay ang Ginoo nagauban kanamo.
So ang mensahe na ako kaninyong tanan, daghan kayong salamat sa mga kaparintihan kay galaan. Salamat kayo ninyo sa inyong paghatag og higayon sa pag-atiman sa amuang mga gihaya og mga buluhaton.